Sa ngalan, sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausad Maayong buntag. Atong sugdan kinadlaw pinagi santos na misa sa atong paningkamot sa pagbalaan sa atong kinabuhi nga iuna nato ang Ginoo before ang mga trabaho. Dala nato ang atong pasalamat ug ang mga intensyon nga nasa atong kasing-kasing. Kumati sa Ginoo nga iyang ihatag tugot kanato. Maigsoon atong pinulsulan ang atong mga sala aron kita mahimong takos sa balaan niya pagsaulog. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan ug kaniyo maigsuon kay nakalapas ako ko uyamot sa unahura, sa pulo ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Biya kong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanang ulay sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo maigsuon karon inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong kita sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Daro tagtaniya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot ka nga San Juan nga bunyag mahimong maguna sa imong anak kana tao ug namatay. Itugot nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuoran ug katarungan. Sa ingon maningkamot unta kami pagpuyo sa pagpadayag sa among pagtuo sa imong pagtulunan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari man kanimong sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlok, so ginli silang tanan, gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadloki, aron dili ko ikaw hadlokon, og labaw pa niini, inig atubang nimo kaniya, pamati Jeremias, ang tanang tao ning nasura, ang mga kaparian, ang mga katawhan, makigbatok kanimo. Apan karon adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. May sama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi, og sa tumbaga nga parel. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan o panalipdan ko man ikaw. Ako, ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magkawit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Magawit ako,
mahitungod sa imong kaluwasan. Kanimo Ginoo nagadango ako, ayaw gayo ditugot nga ko kaulawan. Sa imong katarong luwas ako, palingkawasa ako, ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato, nga dalang panan, usa ka kota nga manalipod ka nako. Kay ikaw man ang akong bato, ug akong kota. O Diyos ko, luwas ako sa kamo sa dautan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo, ang akong gisaligan, o Dios, sukad sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. O Dios, kitudluan mo ako, sukad sa akong kabatanon. Ug hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahan nga mga buhay. Mag-awit ako, may tungod sa imong kaluwasan. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanausap kanimo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Herodes mismo mo ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias na iyang ipangasawa, bisan kon si Herodias asawa ni Felipe na iyang igsuon,
Kay si Juan God nagpunay magsulti kang Herodes dili matarong nga makikuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod ini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo nini kay wala man ang siya tugutin ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao. Busa iya siyang ipanlibdan. Gusto ni Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna ni kawati niya sa tanang mga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakagayod-ragayod si Herodias. Naitabo kadto sa sumad sa adang tawhan ni Herodes, niadtong higayuna nagkumbira si Herodes ug gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa mga kasundaluhan ug ang mga inilang lulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Hari Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari mingon sa dalagita, unsa may imong gusto ihatag ko kanimo bisag unsa imong pangayuon. Nakasaad bagali siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayuon bisan pag kang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayuon? Ang ulo ni Juan, nitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik kadto sa hari mingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pakayo sa hari apan wala siya makabalibad tungod sa iyang ipanumpa tubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha na nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan ang ulo ni Juan. Milakaw ang sundalo ngadto sa bilangguan o gipunggutan si Juan. Unya idala niya ang ulo ibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagalungog sa tinun-an ni Juan may tungod ini miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa background at isutan, si Herod the Great ang amahan ni Herod Antipas nga may papunggot kang Juan. Herod the Great had at least 9 sons from his multiple wives. Daghan man siyang asawa. Liwat man siya sa iyang kining anak, liwat sa amahan. Una niyang anak, kay doon na siya mga anak, kalain. Yung anak si Antipater, the second eldest son of King Herod. He died. Kay patay siya ni Herodes tungod kay katong Herod the Great tungod kay dudahan siya nga gipoison siya. Unya si Alexander gipatay usab over suspected treason. Unya si Aristobulus gipatay ni Herodes the Great sa suspicion nga magkudita. Unya si Herod kanabang the second mo ni ang anak ni Herodes nga husband of Herodias. Herod the second or Philip first husband ni Herodias. Murang masalimuot ni nga kanang kasaysayan. Nga naman, tungod kay si Hari King Herod the Great, nahimo siyang paranoid sa nagkanidad na siya, nakatigwang tungod kay kanamang di siya gusto nga pulihan siya siyang dapit mo sa panggali, pagkatao sa manubos, iyang ipapatay ang tanan nga bata, nag-edad 1-2 tuig nga ipatay niya. Eh, bisan kay anak do, dagan na yung anak nga iyang ipamatay. Ang surviving sons, mora ni nabilin nga tulo. Kini si Archelaus, kini si
kanang Herod Antipas o si King Philip. Mao na sila nga gibahin-bahin after his death, gibahin-bahin kining sa tulo ka iyang mga anak nga nangabuhi sa tulo ka lugar sa the whole country of Israel. Unya, igon sa mani ni King Herod kini si Herodias apo ngano man kay si Herodias anak ni Aristobulus nga half brother of King Herod Antipas. Usabot si kanawang Herodias nga gipangasawa gisakpit niya kang Felipe iyang pagumangkon ni Hari Herodes Antipas kay siya anak man kining si Herodias ni Aristobulus. Una naminyo si kanawang King Herod Antipas ngadto sa prinsesa sa Nabatian kanang kingdom dito sa north kadapit sa Damascus for political reason alliance. So gibiyaan niya si katong iyang asawa. Minyo siya o gisakpit niya, di mo makasal sila na sakpit niya si ang asawa ni isayang igsuon niya si Herodias, asawa ni Felipe. Dito sila. Unya, remember, usapay tuyo ni Juan. He was the precursor of Jesus. He was born ahead of Jesus to prepare His way. Ang iyang sangyaw dito sa desierto, mao nga pag hinulsol sa masala, balik kamo sa Ginoo, biyai ang sala, balik kamo sa Ginoo, magpabunyag kamo. Muna ang kanang iyang preaching dito sa Kamingawan. O gipadayon niya siya. But that's why nga daghan siya na tigom nga mga disipulo. And one of them is Andrew, igsoon ni Pedro. O daghan siya mga followers, kaya siya gilang nga propeta. Kunya, ingon siya, sagsangyaw niya nga, ginan niya si Hari Herodes Antipas nga, it is unlawful to take Herodias as your wife, because Herodias is the wife of your brother Philip. Nasamok man si Herodes ni. Pero di siya makapatay ini kang di makapatay siya kang John the Baptist tungod kay nahadlok siya basig moalsa ang mga tao kay gituhan man si Juan magbunyag nga usa ka propeta balaan. He has many followers. So kung iya nang papatay moalsa ang mga tao, nahadlok siya tanggalan siya sa iyang gahom gikan sa Emperador Augustus sa Roma. Busa, iyang mahimo, agwanta lang siya. Ganahan siya, samukan siya. Konsensya siya sa gisangyaw ni Juan magbunyag. Apil siya sangyaw ni Juan magbunyag nga biyai ang sala o balik sa Ginoo. Unya, nakaigayon ni anong sa kaigayon, birthday kadto sa hari o ang iyang apo nga atong Salome, atong bata, anak ni Herodias, nga nagsayaw, abot sa sayaw niya, base TikTok siya nga kaniadto, og nalipay kaayo nakapahimutin sa hari og sa mga bisita. Busa, kung daspat mingon siya kanang pangayo bisag unsay pangayoon, ihatag no kani bisa mga katunga sa gingarian. Sa bata, wala unsay pangayoon ato siya sa iyang inahan, ingon si Herodias nga kanang ang ulo ni Juan, this time makabawas na siya, makapanimalos na siya sa iyang anger nga kang Juan. Busa, sundalo nga punggutan ang ulo ni Juan o butang sa bandihado o gihatag sa bata o sa bata ngadto sa iyang inahan. So mo lang papasakit ni Juan magbubunyag at sa ulo gali ang sa matag tuig ang pagkatao ni Juan magbubunyag dako nga piyesta nga bisag Domingo padayon ang iyang piyesta. Kaya unsa may naa kang Juan, una siya kanang naguna sa Ginoo aron mag-andam sa dalan, pagsangyaw sa pagbalik sa mga tawo ngadto sa Ginoo, mo na yang gisangyaw, nagsugod siya sa pangamingawan o desierto o hangtod diya sa syudad, hangtod sa iyang padayag kadto sa mga hari ang iyang tumong sa pag-abot sa paghinulsol sa mga tao aron may balik sa Ginoo. Unya kanang kinisuhan tungod kay he stood by the sanctity of marriage. Imagine niya,
iyang ibarugan ang kabalaan sa kaminyoon busa iyang gisultihan way kahadlok ang hari. Sa panahon karon mahadlok ta sa mga powers that be nga kita musulti tungod kay una-una hadlok ta. Adigalig kita. Kaduha, hadlok ta we break our relationship, our friendship. Mahadlok ta. Kita gusto ka gubot. Wala tay kaisog sama ni Juan. Si Juan mibarog sa iyang pagtuo, mibarog sa iyang trabaho, ang pagtindog, pagbarog sa kamatuoran, bahalag kamatayon ang iyang maabdan. Basta siya matidanon, he is consistent in full humility nga iyang ipakita tungod kay ang pagpapaus niya nga siya na tao unya din sa kamingawan dito ang iyang kanila dili man luho ang ikaon dugon o kanabang dugos unya simple kay dito siya nagpuyo siya nga simplicity sa kinabuhi hindi siya kay mainom unya pagkaon simple muna is the one who said he must increase and I must decrease. Na siya ipataas, ang Ginoo is referring to Jesus, ug siya magpaubos sa iyong kalingon. Ingon siya, he is the real kanang kordero nga nagawagtang sala sa kalibutan. Ug dili ko takos o angay maghubad sa iyang sandalyas. Ayang gidawat ang iyang pagpaubos nga mas labaw si Jesus kaniya. Kanato usab ato taon sa panahon karon mas malabaw ito sa Ginoo kay we have the money, we have the power, we have the command and we can dictate anybody. Tungkol kay we have the power, we have the money and he who has the money has the power. Kung doon tayo gahom, makahimo tag kadaot sa uban mga tao. Ang panawagan again, it is not addressed to the people of Judah, Galilee, and the people, especially kanang si King Herod, ang iyang panawagan is also addressed to us. Pag hinulsol o balik sa Dios. Nagkamay na ginulsol pero wala mabalik sa Ginoo. Si Juan o si Judas, nagbasol man siya pero wala mabalik sa Ginoo, naghikog siya. Pero ang gawag nato nga complete kita nga hinulsol pinaagi sa atong padayag sa atong panginahanglan sa Ginoo. Balik kita kaniya biyaan ang mga sala. And that is our challenge. Kay nga naman, challenge pa hangtod karon ato ikuptan ang sala. Nga di na kabiya sa mong sala. Padihog, manindog. Daghan ang saksi sa ilang pagtuo, pinaagi sa ilang pagkinabuhi. Sayod sa atong misyon sa pagkapropeta dinhi sa kalibutan, magampo kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan nga magmakanunayon kita diha sa atong bokasyon. Ningon kita, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan maisugong mutuman sa iyang pupitanhong misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa walay kukahadlok ug pag-uyon-uyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno makabaton og konsensya nga binasi sa personal nga kaligdong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong katilingban mubarug ug musultig hustisya ug tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili makapaluya kanato. Hinuon ang atong pagtuo mutubo ug mulambo tungod niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo
nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. nga ang pagwali ug ang panag-ingnan ni San Juan magbubunyag magdasig kanila nga nagpuyo diha sa landong sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga ang among mga pagampo. Tanan nato mga intensyon ng Santo sa Misa nga atong padayagan sa Ginoo ngayong dunggon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Umagaw nga Diyos, ipanalangin mo kami sa pagwali o sa paningnan ni San Juan mabubunyag ang among kinabuhi. Ihalad na mo aging pagkalagad kanimo, pinaagi sa among pagmantala o pagkinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, magampo kita ang akong iyong sakripisyo, ang tanan nato mga halad, uban ang ato mga panginahanglan, dunggon, ang dawaton ta sa Dios samahan, magahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ihatag ka namo Ginoo, pinagi ni mga gasa, nga among gihalad kanimo, kanang katarong sa iyong dalan, nga gitudlo ni San Juan, ang tiog na nagsinggit sa kamingawan o nga iyang isaksihan sa dako nga bertud diha sa pagula sa iyang dugo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausag kanimo. Ibayaw ni mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santo samahan, Diyos sa tunhay magahom sa tanan. Angay ug mataro ngayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, kami nagadayeg sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidugog kang uwan nga magbubunyag nga maoy nag-andam sa dalan na wala pamabot ang imong anak. Gipilig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupog mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya, nagdala siya kanamo una kong kalipay ug bisan diha pa siya tiyan miulpot sa kalipay kay duol naman kayo ang kaluwasan. Ipili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron pagpakita kadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mo ang kordero nga sa sakripisyo. Siya nagbunyag kang Kristo iyong anak ang naghatag sa bunyag diha sa mga tubig nga nabalaan. Pinaagi niya nga nabunyagan, ikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir. Mao nga iyang katapusan og labing dako nga pagpatuod sa imong anak. O busa uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw ang gisangyaw kanunay din sa yuta, samtang sa ihunong ang imong halangdon among isingkit sa pag-ingon.
santos kaya ikaw Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos ipadalangin mong espiritu o pag santos mga gasa aron mahimo kinialang kanamo ng lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon nikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis ni pasalamat kanimo pag-usab ihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo agiulaan ang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron pagano karaku. Pagkabanaw luwas sa kaki. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo mahan ing pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan matubang ug moalagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, himdumi ang imong simbahan lukop sa kalibutan ug himuha nga mahigpit kami diha sa imong gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, sa tanang mga pare, Rioso, kanamong tanan karon imong gitigom og gipanalanginan. Hinumdumi usab ang maigsoon nga nangamatay ka sa hilom among gihandom ni Santos nga misa. Malaumon kami nga sila mabanhaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan ug himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan ni Mula sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan uban kanila. Amin ko nga daygon, amin ko nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniyawan kaniyaw diya kaniya, gihatag ka na kanima gahong nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kangturan. Amen, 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 amen. Karon maghiusa kita pag-ampo at samahan uban ang atong ikinahanglan atong gamiton ang mga pulong ug tulo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit,
pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Kayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ug grasya ning adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nag-iungka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung yung pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Nani pagkita ang timaan sa kalinaw, pagtagad, pahiyom, peace, shalom. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ulaw sa Ginoo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita.
Kaming nabusog sa bangkitin sa korderong langit nun, nangamuyo, Ginoo, nga ang imong simbahan, nga nalipay sa pagkatao sa San Juan nga mabunyag, sa iyang bagong pagkatao, nga maabot ng sangyaw ni San Juan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manaw sa kanimo. Huwag manalangin ka na to ang Diyos magahom sa ngatanan. Ang Amahan ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Naradang santos nga misa, dadang kalinaw gugma, ang grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Have a nice weekend.